Matod sa ombudsman, apil sa mga kasayuran nga ilang nakuha, mo hinungdan nga nakadesider sila pag-apil sa investigasyon sa Pajarillo case. Mao ang kalangay sa alcohol o chemical tests na gimando sa Anti-Drunk and Drug Driving Act, ADA. Kaya na ito, mamatay na lang ni maong anggulo. Dili mo sugot ang ombudsman, patyo ning anggulo ha. Katong katinawan nga mohatag o pagtugot ang pasyente, dayon makahuna-huna ang tsongwa paghimo sa alcohol test, dili to rason, dili to balido. Pero ang pangitaan ng kwintada ni ombudsman, ang mga investigador sa kapulisan. Kung iduot yun sa kapulisan ang tsongwa, madaot ang tsongwa ini. Ang ombudsman ay mususi. O sa posibleng mga kasong ipasaka batok sa Chongwa Hospital sa Mandawi. Pagsabotahe sa investigasyon sa kapulisan. Kana kung tinuod gisabotahe sa Chongwa ang investigasyon. O dili ang kapulisan mo nilikoy, pagsugod pa lang sa ilang pakisusi. Laing anggulo na susihon sa botan sa ombudsman, ang kapakyas sa dinilian nga pagpatuman sa mandatory field sobriety protocols. Ang field sobriety test na gitakda gyud sa atong balaod. Na mabisto diya sa ombudsman, wa ka pamalit og breathalyzer ang Philippine National Police. Wa ka palit og breathalyzer ang Land Transportation Office dinhi sa ato sa Subo. Ang National Office na mo nipada o breathalyzer o nipahuwam. In fact, ni-donate o breathalyzer ngadto sa kapulisan sa probinsya sa Subo. Og ikatulo, ang pasangil sa pabor-pabor. Naghipaboran sa mga investigador sa Cebu City Police Office ang mga Pajarillo. Kaya ang amahan ni Sean Andrew Pajarillo gikatawng sakop sa Tiger Group, kining auxiliary group sa Highway Patrol Group na kaila sa mga general, kaila sa mga koronel. O gikatawng nga may ni-influensya ni Colonel George Ilanan. Kung wa man matawag apil si Colonel George Ilanan ni Mr. Pajarillo to spare his son. Di lang apikihon ang iyang anak. Sus. Kung di pa uptick ang abogado sa pamilyang Cheng, si Atty. Terence Fernandez, matabla na ng kasuha. Na ebidensya nga mahipos para sa prosekusyon. Kay kasaligan na itong tinubdan, o kini makapahimong questionable sa mga investigador sa Cebu City Police Office. Human sila babagis Chongwa, kuno sila pasudla, na sila laing gihimo. Napildi nilang ebidensya sa drunk driving, sila mangita og laing mga ebidensya na makamatuod sa drunk driving. Lahi sa NBI nga nangayo sa authenticated nga mga footage sa CCTV, ang CCTV na gani mo balik sa crime scene. Na mangutana sa mga witnesses. Na mag-check-in sa mga kaubag inom ni Pajarillo. Maka-testify ba sila nga hubog tos Pajarillo sa iyang pagsakay? Atong iyang Toyota Innova nga mo'y nakabangga o nakapatay ni Kingston Ralph Check. So, mao ni ang mga anggulo na susihon sa buhatan sa ombudsman. Matod sa ombudsman, kung ilang mapamatud-an kining mga pasangil sa paglikoy sa mga investigador, kapakya sa pagpatuman sa balaod, pagpabor sa pamilya sa suspect, o pasaka sila mga kasong administratiba. Apil na ang neglect of duty, grave misconduct, o uban pang kalapasan sa mga balaod nga nagduma sa mga investigador sa kapulisan o sa mga opisyal sa gobyerno. Ipasalig ang buhatan sa ombudsman, fair o objective ang ilang investigasyon. Ang ilang tuyo mao pagsiguro nga ang umaabot nga wa kinahanglan nga mga aksidente malikayan. O kung si Bako, doon na sila nga drunk driving incident na maayo nga pagka-investigar o maayo nga pagkaduma. Reasonable kayo ang goal sa buhatan sa ombudsman. So, mensahe ni ngadto sa mga investigador sa Cebu City Police Office, kayo yung natabla na ng kasuha. Tungod kay ang mga Cheng, dili na mo apikin ninyo. Ang NBI ni Supina Bayasab sa mga investigador sa Cebu City Police Office. Daghan mong tulubagon. Manubag mo sa NBI, manubag pa mo sa buhatan sa ombudsman. May reason ninyo sa inyong pagtarong og tuman sa inyong mga trabaho.